guys, namin diri sa mong balay sa pag-GSK na akong mga kauban mag-GSK mi. Kinsa kay mo video ani si Ikay kay video mi kay. Pwede mo gud ikatra na ako. Pag-ampo ngadto sa akong manunubos sa kalang ni Kristo Santosa ako. Lawas ni Kristo luwasa ako. Luwasa ako. Tubig ni Kristo ayuha ako. Ayuha ako. Tubig sa kilid ni Kristo gasi ako. Nasakitan ni Kristo liguna ako. Ug maayo nga Hesus patalihugi ako. Sulod sa imong mga samad taguha ako. Ayaw itugot nga namulak ako kanimo. Layo sa kaaway daotan panaliti ako. Sa takna sa akong kamatayon tawga ako. Ug pagbuti nga makadangat ako kanimo aron uban sa mga santos. Amen. Karon mga isuon manindot kitang tanan ug atong sugdan ang atong mga puuntigon pinaagi sa hawit sa pagsugod. Kung magkatigom ka. Kung magatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makiguban. Kung magiusa ta sa iyang guma, kalinaw maangkon ta. Ang Ginoo manggihatagon, kunon sa man ang pangayon. Kung kining tanan makaayo, kung gibutan man sa Ginoo, kung magatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makiguban. Kung magiusa ta sa iyang guma, kalinaw maangkon ta. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon sa Kristo nagaingon, kung may duha o tulo nga nagkatigom sa akong ngalan, ato ako ban kanila. Diini nga pasalig ni Kristo nagkatigom kita karon, aron paghimo nining atong maangkoong tigom uban sa akong kaamguhan nga siya niya nagauban kanato karon. Maluloyon nga amahan aniya kaming gagmay nga pundok sa imong simbahan. Nagiusa aron sa pagdayeg kanimo sa matag semana. Taliwala sa kadaghan sa among mga trabaho, tabangi kami nga dili mahikalimot kanimo. Hinunua tabangi kami nga motubo ang among pagtuo ug gugma kanimo aron ikaw mahimong kabahin sa among kinabuhi sa kanunay. Tabangi kami nga ang imong buhing presensya among makita ug gabatian sa kada adlaw sa among kinabuhi ug hilabi na sa among panagtigom karon. Tabangi kami nga makatuman sa among tahas dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi Kristo nga Ginoo. Amen. Mga igsoon man kitang tanan nga atong sugdan ang atong kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Atong urito ang mga pulong niya. Ang mga pulong mo, Ginoo, magligonon ta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Karon atong pagpapalong sa Dios, basahon kinis ni patuloy aron atong masabot ug atong kalandungan sa akong kinabuhi. Dinhi basahon sa kitahasan ni Ginoo sa makatuloy kong kasipaagin sa ito sa tanan. Gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayawang ikaw. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Hesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa napulog duha ka tuig na si Hesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin, nga mauli sila. Apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Hesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Hesus sa panon. ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw,
Gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala, apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibadik sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw hikaplagan nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya. Ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Apan ug ako ug ang imong amahan nabalaka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila, og nagmasinugtanon siya kanila. Ining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Iskuhan, kamadihan, ug mga relihiyoso, pagtabang unta sa nga mapaduol ang atong mga igsuon nga nipalayo sa Ginoo tungod sa mga mapait nilang kasinatian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo. Ang mga pagampo. Nga maalim na unta ang mga samad sa niagi nga eleksyon ug nga mauli na unta ang atong mga relasyon aron mapatunhay kanunay ang kalinaw sa matag usa kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, Dunggang among mga pag-ampo. Nga mapadayon unta ang pagpakiglambigit, pagpakighiusa o pagmisyon sa atong lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis, ilabi na ning panahon sa adunay kalamidad, ilabi na ang mga bagyo o landslide, isip pag-ambit sa tawag sa atong Santo Papa, ang pagpakighiusa dinha sa synod o synodality, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pag-ampo. Nga ang mga magtutudlo, ilabi na diha sa mga tulunghaan, kanunay mahatagan sa grasya sa kadasig o kapogi, sa ilang pagpadayon sa paghatag o edukasyon sa mga kabataan taliwala sa new learning system, aron magmatuto kanunay kanila alang sa kalugmaon sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo, dunggang among mga pag-ampo. nga makaambit na unta sa langitnong bangkite ang atong mga igsuon nga nangamatay labi na kadtong wala nay naghandong kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dunggang among mga pag-ampo. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kini among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, panlimbas ug pagpangaliw ko, luwas na kami sa dayong kasubok. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipli kami sa mga katalagman. Agaka kami nato sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, o ang among kaluwas.